Unsa naman sa niya mo nahibawaan nga nikating classes ka na sa gano, Arnold? Ha? Chismis na pa ay. Ay pagtuwa na. O man ebidensya. Tag-awar ko ng tinubagan mo. Klaro na kayo nga tinuod. Kaan ako ba ay. Tuog sa kuha kay. Kapoy ko sa amo sended good. Naita. Bay, nagpunsa lang sa tadi ni Bayoy. Di mo ni atong balwarte, Bay. Niyata sa laing eskwelahan. Patay ta din. Makal sanggod. Ha? Ay lago ni karatol. Karatulon ba ni mo? Uy. Miss, excuse. Panyo ni mo? Natagak? Kayot ha? Tira. Narabis mo. Ako nang apapas abog aron malimpyo ba? Salamat ha. Mga estudyante mo din Dili. Nakasod lagi mo. Gamigo mo na mo ang school garden Ako din si Arnold. Ikaw, may mo pati kang mailay miss? Nireply na sige, magkita ta. Apasa lang ulit ako sa school. TCU. Wow! Magkikita siya ako. Magkikita ko si Lisa. Magkikita siya ako. Katog na ko no dihabi. Sige ko luikot ng cellphone. Bargohon ko na ron. Sa ba ko dada. Katog na. Lagi ma, matog na ko. Killjoy, yung mama Makilljoy ka karon. Katog na. Pamaw na di ako suga. Ngano na ang mata din oy. Magod sa mata din Uy, abot ta. Nagkitaan na kita lugar nga kita lang. Way ko yung mga barkada. Lisa, I love you. Manghak, manggod ka. Uy, abot ta. Bahos ba? Bahos ba? Tingalik mo mamdos ko. Ay, nato maguna-una na. Basta kay I love you. I love you. Ginoo ko. Nakapamabdos ka na. O ma, huwag kinala ko barugan ang ako obligasyon sa among anak ni Lisa. Arnold. Maundang na ko sa pagtuon, ma. Magninyo na, Miss Lisa. Unsa? Oo, hilom na. Yan na mas papa. Ikaw ko sa bitaw kang papa. Ha? Hilom na, hilom. Hilom, ha? Di ka makapahilong ng bata, Ikaw pa yung bang binantayan na niya, ha? Ipagsultihan na, Imo na yung anak. May kita magpalami pag himo niya. Niya karon, magkapoy-kapoy ka. Sabi to, isang kapoy ko ka sa baho. Ako minibantay niya. Kita bitaw ka, akong tugos. Uy! Mga papa ka ng bigron. May pagkagtok sa mga uda. Kung tanaw, hilag na ba yung bata, Bahala ka niya, oy! Imo may anak, tilong anak! Hoy, asam ka? Asam ka pa ikaw, Lisa! Balik na Pailisaw na ko! Ako bitin bata-bata! Narimaw po yung init! Gikan po sa baho! Lisa! Pailisaw na ko! Ay, salamat. Nagatuog din taon akong anak. Nagatutoy na. Huwag nilisan akong diaper. Pagkailis na ko yun Ay, Miss Lisa. Huwag pa man mabalik din sa bahay. Asa mo ka ito pengon? Bakit pa ulin ka? Ngigari mo sa? Nagkagwanta ka pinag-adlaw nga. Malayo sa itong anak. Bipawit ka sa inyo. Kagamay na itong lalis na ito. Pasalamat ka mang gani. Gani pa uli pa ko. Papauli ka? Kaya may pamilya naman ka. Ninyo na ka? May anak na ka? Gusto sa akong ginikanan. Nabuwagon ta. Unsa? Unsay mo larga ka sa Manila? May trabaho na paabot ko dito. Manipada lang ko. Tingali mo usap pa pagtatos imong ginikanan ko. Kaya may dakot akong sweldo. Ayaw na ko pagbumbugong Patay-patay ko kung lawas sa pagtrabaho. Para nimo, usa tong anak. Sakit kina lang na ako. Nga malayo kang Lisa. Ingon man sa among anak. Apat kinanglan ako ni Baton. May gibilin kong suwat. Ito gali. Pero higay ko na. Iyan na itong nabasa. Bibiyaman ko ninyo, Lisa. Inday. Anak ko. Pero balikon mo. Balikon ko ka mo. Oh, Arnold, maayo kay na uli ka na. Abi ko bag na uyon ka na lang yun dito sa Manila. O dili ka na lang yun mo balik sa ato. Mahay mapagod na, ma. May pamilyam ko din, Kalit na pagpaulit ako, ma. Sa doon katuig nga, nagtrabaho ko sa Manila. Pero pag mag-uli, gusto na ko sang surprisahon, ma. Ay, tingali ba yag ikaw na unya hinuon ang masurpresa? Kung imong makita ang imong asawa. Unsa ibot may pasabot, ma? Unsa? Pagkagnaong. Uy, mabdun sa sadang ako nakita. May lain na siya kaipon. Ayun na lang pagilak-ilak ka. Dawata na lang kamoturan nga giilisan ka ni Lisa. Nawa na ang imong pamilya nga imong gibiyaan.
In, pabitaw mo. O, pamangin mo makasalad. O nga, pasagdi na lang, hibiya man ka. Nibiya ko pa. Ano ba nabaho para nila? O kapag daho nga, mawagin mo sugatan ko sa pagpauli. Wala! Ako si Jovi. Akan si Arnold. Pensa ta, ha? Manggawas na nisbuhan. Saba kayong, dili na magkasulti. Okay. May pagdaom ako. Arnold. Nasakitan ko. Tungkol kay binawagan ko sa makalipin. Pero, kung di mo ko hatagagay gayon, may replihon ko ako pagpaningkamot ta. Ako pagpangga ni mo, Jov. I love you. Nga nung dugay-dugayon pamantika. I love you too. Oh, uyab na ta. Uyab na ta. Yo! Salamat, ha. Imisukot kang makilive-in ako. Mahal ko ikaw, Arnold. Ang gusto na ko nga sa akong pagkatug o sa akong pagmata, ikaw ang akong ikauban. Jov, dili ka magbahay sa bungo ko, ma. Mahalon ang paggaon ko ikaw. Als? Mo eskwela ka? Oh, mo eskwela ko sa ALS. Ingon baya ka ha? Basta akong ikalipay, imubuhaton ang tanan. O sige, sige. Kung eskwela ka, eskwela yun. Ay, kapala ka. Masupport ko nimo. Basta kay magtinanong kasi ang pag-eskwela, ha? Pun? Naon sana ni babayhan, ha? Sukad ka, nag-eskwela. Tagdug kay mo mauli. Ay, ako nga laki. Yes, bye. Oh, yan na ay. Nagmata ka pa di ay. Oo, nagpaabot ako nimo. Di na masga. Nagapian na masga. Ay, nalakaw mi si mama, oy. Wala lang ko makapananghid ni mo. Ah, grabe. Isag text, pagbahibaw, wag yun. Wa mo ko'y load. Samok ni mo, oy. Kikapoy ba ako na. Bay, may uyab nga iyang classmate ka ng imong kalipin. Unsa? Mao lagi, panid di bay. Kung di ka gustong magmata ka na lang gid og buntag. Sa niya adin ni si Joby. Wa agyoy Joby din he. Kamoy nag-ipon, o niya ani ka mangita niya sa amo? Maam ko na katarungan ko, ma. Basta madugay siya. Nga niya siya din mo. O baka, nanlakaw mo. Gawas na siya sa among poder. Kay nakig-ipon siya nimo. Pangita ang asa nimo pangitaon. Basta kay way Joby, nga ni adin he. Igat! Managpa ka man, good. Umasa na kong gibuhat mo. Itunto ko ni mo. May uyab na kang imong classmate. Oh, wala gusto ni mong mabate? Oh, may uyab ko nga akong classmate. O magbuwag na lang ta. Kay mo koyog na ko niya. Kabit ko sa kita sa kundugan. Nagtarong mga ko. Natumong ko mga babae nga, uway klaro. Binuangan ako. Dugay ko na ka-move on. Maumihan ko sa mga mulargan sa Kus Manila. Sa pagkakaroon na, nagtrabaho ko isip security guard sa airport sa Angeles, Pampanga. Dinhin lang kutob, more power sa RMN. Yung adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Usa ko sa tigpaminawan ninyong sikat na kaang programa sa radyo. Palihog taguwa lang ko ninyo sa pangan nga Chiching, hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak. Kay dili manggod ni sa akong bana. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gituyo ba ninyong merlo nga dili mga anak, Chiching? Wa ma oy, ganahan man gani kay imong makaanak. Nya nga nung pa man lagi mo mga anak. Aw, wa palang gitingali may maka-timing ma. Duha ka tuig naman mo kapin nga nagminyo o nya wa pagyud mo makaanak. Ma, makapaabot pa ming Merlo kung kanos ami hatagan og anak sa Ginoo. Basin ihatag sa Ginoo sa hustong panahon ug higayon. Unya kay ako naginam-hinam naman kung makaapo. Ma? Pagpa-check up og doktor, oy, aron matambagan mo unsaon nga makaanak na mo. O pagpaatiman, kay pasin ikaw ang dili makaanak. Ma, Kay laay ka nang mag-ayon nga way anak. Maong panganak mo. ma. Bitaw, Ching, no? Gano'ng magikatuod nga pa mata mag-anak? Ganahan na ba yung ginunta ko nga may anak na ta? Ako sab gani Merlo. Apan unsaon taman kun wa pagyud. Kung makatigom lang niya ta, patanaw tag doktor. Gusto mas mama nimo sa iyang suggestion. Ano ba mahibaw ta kung kinsa doon ay diferensya na to? Pero, ang budget lang ginato ang kuwang. Na, ay na lang na og problema ha uy. Magpaabot lang ko ta kung kanos agit ang makaanak. Di man bitaw na lumba. Ihatag lalagi sa Ginoo nato na Merlo. Kinsa ma? Ang imong amiga God, ang imo bang kababata nga si Jocelyn ni ug ang iyang bana. Oh, naminyo naman dahil tuod to siya man no? Oo, dito sa Mindanao.
Pero ingon pang turya, ani na kuno man nimuyo sa ato si Jocelyn ug iyang bana, uban silang duha ka anak babae. Oh, mao ba? Nangita ra ba kuno to nimo ay? Kay dugay na kuno mong wa makita. Bitaw ma. Bisitahon unya to nako siya sa ila. Oy, Jo! Kumusta? Nia, dihuot na sa pultahan. Bitaw sa ni dako lagi ka. Basta mga anak na, day. Maglisod na kitag bawi sa atong lawas. Duha ng imong anak no. Ikaw, pila na? Na, pa oy. Uy, kapobre. Dili tingali mo kamaos imong bana mo buhat og bata. Uy, Tudlo gani bibi kunon sa pamaagi pagbuhat og bata be. buing. Nay, niya na di akong bana ay. Love, ali love. Ila-ila mo sa akong suod nga amiga sukad sa mga bata pa mi. Hi. Day, akong bana, si Greg. Greg, si Chiching, akong kababata. Ingon lagi niya, patudlo ko no siya kung si pamaagis pagbuhat og bata. Kay wa pagid sila anak si iyang bana. Mo ba? Huy, kumidjarot mong ako uy. Ikaw gid Jo. Patanaw na ko sa inyo mga anak be. Tanaw na to og asa niliwat. Amo manis Jocelyn uy. Wag gyapon mausab. Sabaan gyapon. Dili ka saligan og sekreto. Mura ra ba noon og nalain ang tinanawan sa embana nako. Hi. Hala. Kuyawan lang ko nimo dia. Abi na ko kinsa ang nikalit og tingog sa akong liyo. Layo mo kay imong panglantaw. Asa ka huna-huna nimo no nga wa magyud ka kamatikod sa akong pagduol. Niabot lagi ka dinhi dapit sa amo. Kuan nangita gyud ko nimo kung hain ka dapit puyo. Kay kuan wa na ko mahiluna sukad ko mahibaw nga wa ka pay anak. Gusto ko no kang makaanak. Unsay Kuan kinang pwede kong makahatag nimong anak. unsa? Wa na ko makalikay sa tentasyon. Nahitabo gyud ang dili anging mahitabo. Tali namo sa bana sa akong amiga. Silingan rasad namo. Og naburos gyud ko. Ibaw ang maong lalaki nga iya ang akong gisabak. Unya, May remembrance ka na nako. nayapag ka. Unya, unsaon man ninako? Musulti kasi mong bana. Magubot mo. Ya, magubot sa mis akong asawa. O posibleng mag-away pa mo. Suod daya mo. Unsa man lagi ang akong buhaton? Wa tay sultihan bisag usa. Kinsa. Unsa? Ipatuo mo gyud nga inyo na ng anak sa imong bana. Unsa? Ha? Mabdos ka na, Ching? Ay, salamat in taon sa katapusan may anak na kita, Ching. Kuan, kuan Merlo. Ingon bitaw ko nimo. Husto gud ka, Ching. Nga ihatag rin sa Ginoo nato ang anak sa hustong higayon. Merlo. Ay salamat kun mauna. Sa katapusan may anak na gyud kamo si Merlo. May apo na gyud niya kung gikan ninyo. Ma, Ang pingin ng bata sa imong sabakan ha, Chiching. Kay dukay bay mong nangandoy anak ni Merlo nga makaanak mo. ma. Wow. Aba. Uy, mako naman yung akong baby, oy. Ha. Makalingaw ka nag-ayos. Sige. Huwag yamin nakita. Uy, Ting. Naara ba ka diha? Pwede bang magadayon? Nanong ni amon ka, Greg. Siyempre. Duwa sa akong anak. Inaya ng tingog mo. Madunggan ka sa akong bana. Kaya hangtod ka ron, nagtuo siya nga iyaning anak. Gani, gipadanan niya sa iyang apelido. O gipirma siya nga iyaning anak. Mao nga kunahimo, Greg. Ayaw nagpaduol na mo. Unsa? Di ko nimo paduulon sa akong anak. Ha! Ibulgar ginawa ang tanan, mau imo. Mao ni karon ang akong problema. Kay mag-arian man gud sa amo ang amahan sa akong anak ug maghagwa-agwa sa among anak. Gusto unta ko nga palayaan mi niya tungod sa kakomplikado sa among sitwasyon. Apan mo aksyon man og kasuko nga did-an ako siya og mobisita sa among anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kun makahibaw ang akong bana nga dili iya kining akong anak, makasuhan ba ko niya sa akong paglimod niya? Ilabi na kay gipasunod ra ba gyud niya ang iyang apelyido sa akong anak bisan anak ko ni sa laing lalaki. Ikaduhang pangutana, minyo sa kini nakapaanak nako. Kung makahibaw ang iyang asawa nga nami anak sa iyang bana, makasuhan ba ko? Pero ba og hagwa-hagwa ang iyang asawa sa among anak kay suod man mi. Ikatulong pangutana, gusto unta kong likayan ang amahan ng akong anak og dili na nako paduawon sa bata. Apan mo aksyon man og kasuko, kay anad na sad niya ang among anak. Angay ba nga amahan man siya? Kay mahadlok magud ko nga mabuking mi sa kadugayan. Ikaupat og katapusang pangutana.
Kung mahibaw ang akong anak puhon sa tinuod niyang amahan, makasunod ba siya sa kabtangan sa iyang amahan nga lahi man siya og apelyido? Apelyido man sa akong bana karon, ug ang akong bana mangyud ang nagpirma sa iyang birth certificate. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chiching. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban nga ako ang partner nga si Dr. Rene Obra nga gimingaw na gyud ko pag-ayo. I miss you Dr. Obra, partner. How are you? I hope you are fine, no? Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, emotional, personal, legal, no? Og mga problema sa mga ginadiling droga, sa inyong mga karelasyon, ay magkabalaka. Kaya mo nang gihati ni Dr. Obra ang legal, mga relationship, mga problema sa inyong mga karelasyon, sa pamilya, pwede na nato tambagan, no? Kay abogado man ko. And of course, kanang mga punto medical, psychological, mga depression, no? Pwede gud ka na ninyo hatag hapon because na amon pud Dr. Obra gapuli-puli mi no dili gyud dungan karong mga panahon nga tingog inyong madungog kay di gyud mi pwede pa gyud magkuyog kay tungod man gud aning pandemya sa COVID mo na kamo mga sukintig paminaw standby lang gid mo din ha kay di man gyud gihapon nimo undang sa paghatag og tambag og tubag anang inyong mga pangutana nag-uros-uros baya ang ato ang mga suwat nga nadawat mo nang padayon lang gyud gihapon ta pero kamo in town din ha nga naminaw nato kinahanglan gyud samtang naminaw mo og naamang ganimos gawas in town ha face mask, face shield, alcohol perning manghugas og magmatngon lang gyud ta kanunay kay kaning sakita di gyud nato panika kumpiyansahan maski pag moingon sila nga gamay na lang ang cases og mga kaso sa COVID wa gihapon mawala mga sukintig paminaw ang kaning sakit nga gitawag og COVID naa pagyud gihapon in town ni ang COVID mga sukintig paminaw muna magmatngon ta ha under nato karong adlaw tawagon nato sa pangalan nga si Chiching o gipadala ni niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Si Chiching gipadala ni sa ato ang drama atong nasinati nga dugay na silang minyo sa iyahang bana. Unang pangutana, makahibaw kung makahibaw ang akong bana nga dili iya ang akong anak, makasuhan ba ko niya sa akong paglimod niya hilabi na nga gipasunod rabagyod ni sa iyahang apelido ang akong anak sa laing laki ambot pud nimo nganong nakighilawas manggid pugag ni patol mangka Chiching og laing laki ninyo ka mang dako wa man taw na nimo hunahuna ang imong obligasyon ya kanang ingon ana ba kasong adultery ang tawag manggod ana kay nakighilawas ka nakigrelasyon kag laing laki nga di nimo bana ug ang makiha ana ikaw og kanang imuhang laki samot pa nga nay ebidensya nga kung masakpan mo no? Kay tungod kina hagwa-hagwa na ng laki din ha. Kamog yung duha mo'y makiha, ligon na hinuon ang iyahang ebidensya. Yes, makiha gyud mo ang kaso ana adultery. Muna, uwahi na ang pagmahay, uwahi na ang ato ang pagbasol. Muna, kanano mga sukintig paminaw kita, kamo nga mga minyo, ako di man day kuminyo, dili kita, kamo nga mga minyo, no? Naamoy obligasyon sa inyong kapikas. Apil ana, ang kanang dili pagpangitaglain, loyalty, fidelity, no? Samot na nga kung makikilawas, mangitagod mo gubot, makaanak pagod mo sulain, tas tilang gubuta, no? Nya sukwahi man na sa inyong gipanumpaan pag ingon ninyong aido, makihagyod mo. Ikaduhang pangutana, minyo sab, samot kaning nakapaanak nako kung mahibaw. Ang iyang asawa nga naami anak sa iyahang bana, makasuhan ba ko? Muapil ra ba og hagwa-hagwa ang iyang asawa sa among anak kay suod man me? Mula gina, grabe kay kagiinteran, Cheng. You played with fire. Wa jud ka mahadlok human karon ning suwat ka kay nabalaka na ka mo na ni ron. Mo na ni rong panahon nga nagmahay og magbasol ka. Mo na nakapait no nga awahin na. Pero honestly ikaw as to the wife, no, wa man mo nagpuyo anang laki, dili ka niya makiha. Makiha ka for adultery. Dili ka makiha for concubinage even if nagkaanak mo kay wa man mo nagpuyo anang iyahang bana. Ikatulong pangutana, gusto unta kong likayan ang amahan aning akong anak ug di nako nanako paduawon sa bata apan mo action magkasuko kay anad na sa niyang among anak. Angay ba nga ang amahan nga angay ba nga mga mahan siya? Kay mahadlok man sad ko mabuking kadugayan ikaw no. Ambot lang yun nimo. Ako tanawa og sukda ang gugma sa imong bana nimo. Kay in kaso lang yun, wa asong makumkum. Later on, sooner or later, I'm telling you,
mugawas ra gyud na og masakpan ka. Ang ako ang suggestion gyud nimo is may pagipahibaw na lang nimo imong bana, mga tagpasaylo dawata ang silot nimo ug di man gani ay mopahawa mo ug muangkon ka nga namoy anak. Ang problema gyud ani is kung muangkon ka nga namoy relasyon or imong ingnon mo squeal gani ng lalaki ug ipa-DNA test gani na niya, masakpan gyud ka. Pero at least you came out clean and dawato nimo ang consequences sa imong sala ug sa imuhang sayop. Honestly speaking, I don't think ikiha ka. Siguro, biyaan ka, masuko siya, pero muna akong gingon mo, sukda pod. Kaya naman po uban nga mga instances, baya nga gidawat. Tungod sa ilahang gugma, ug tungod pod kay maulagi, kanang imong giingnan, bawa nimo paabuta, nga nasakpan ka, ug importante, wa na nimo gipadayon ang kanang inyuhang ngilad nga relasyon. Ikaupat, ug katapusan nga pangutana, kung mahibaw ang akong anak puhon sa tinuod niya, nga amahan, makasunod ba siya sa kabutangan? Sa iyahang amahan, yes, but you will have to change ang iyahang record of birth. Nga naman, imo baya nang girehistro sa pangalan sa imong bana. Kay, ang balaod man gud nato mga sukintig paminaw inani ni. Ang bata, maanak gani sulod sa kaminyoon. Ang assumption anak na siya sa manag-asawa. Kay dili man na normal nga kamoy manag-asawa mo nya lain ang amahan. Kada kung binuang anak, di ba? So, ang presumption yun anak, automatic, minyo gani ka, okay, manganak gani ka, ang amahan anak, imog yung bana. So, dili gud po kakaingon. So, ang record niya, maog yun na. Kung gusto ka, nga, mo claim, o benepisyo, or makapanunod, usbo ni mo, kay limalag, kalit lang kag tumaw dito, mangayo kasi mong bahin, ya, wag yun kay ebidensyang ipakita, no? No, except unless ma-DNA test mo and ma-change ninyo ang birth certificate nga lain angan ug angan sa amahan, no? Mao na siya or mupirma og dokumento ang amahan niya nga ako ni siyang anak, no? And affidavit para pagpamatuod nga naa sad siya katungod nga manunod anang mga butang pohon sa iyahang amahan. Okay? Pero hinawot unta nga ang mga naminaw nato karon, dili mo sunod sa gienteran aning ato ang letter sender nga si Checheng kay arang kadelikado. Mangyod in town nganong ning enter man in town ka. Checheng, no? Murang isud kay ning imuhang gienteran. Ako'y na problema ug ako'y na guol para nimo aning imuhang gienteran kay murag di gyud ni sayon ang imuhang gienteran Checheng. So hinaut unta nga di na ni mausab og magklaro na ka anang imuhang kanang gawi sulod sa kaminyoon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naay mo'y nakutlo nga pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.